Ang kunon sa usa ka aktibong pulis gikan sa Police Regional Office 12 ang talang galastuhon gikan sa hospital bills hangtod sa pagpalubong human gihit and run ang 19 anyos nga estudyante ni nakalabang semana alas 3:30 sa sayong kabuntagon sa Dasera Avenue Corner, Ginto Street, Barangay San Isidro, Jansan. Kahibaluan nga sakay sa motorsiklo og padulong sa city proper ang biktima nga si alias Nor nga residente sa Procoblipas, Barangay Kalumpang. Samtang ang nasampit nga pulis gibanihuan ang puti nga Hilux padulong sa Ginto Street. Apan pag-abot sa nasampit nga lugar, kalit nga nagbangga ang duha. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang motorista og nakaangkon og multiple damage sa panglawas hangtod sa gideklarang patay sa mga attending physician. Human sa insidente, dali nga nakasibat ang pulis. Depensa ni ini, nahandlok siya nga basin kunatahon sa mga tao sa lugar, hinungdan nga gihit and run. Hinoon may surrender sa Traffic Enforcement Unit Jansan ang pulis, dayon nakigsettle sa pamilya sa nabangga. Dugang pa nga ubay-ubay kakaso na sa hit and run ang natala sa dakbayan, kung diin kasagaran, kung dili pa ma-post sa social media, dili pa gayod mo surrender. Mga katropa, siguradohon nga ligon ang inyong pananaw ay magbiyahe aron makalikay sa mga disgrasya. Sulay na ang Vision X Plus. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.